karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Ako ka lang. Just remember, darling, Itago ni nato? Natural, tungod kay minyo ko. Lisod ko may bawaan ni Alice nga mabdus ka. Ug ako ang amahan. Ipapriso kita niya. Unsa? Kinahanglang ibutang nato sa siguro ang tanan. Maglayas ta. O, unsa? Maura ng pugtong paagi nga mahimot ang gawas nun. Dili ba? Maglayas ta. O, Magpalayo tayo ni Dapita. ug asa mo ta paingon? Maguna-una ka. Kaya ikaw may lalaki. Mara, gukdon ta sa imong inahan. Mao ni ang butang nga iyang gibaod namo. Nga di gid mi maguyab-uyab. Unya karon, ang iya nang hinuong anak ang akong nauyab. Mara, mapusila na gid ko sa imong inahan, ana. Ah, buset. Mara, kinahanglan mag-amping ta sa tong lihok. Kay gaming sipya ta to, mapriso kita. O gawas pa, kung layas ta, asam sa ta mo tago? Unsa may akong trabahoon? Unsa may akong ibuhi nimo? Doon ako'y tinigom, Justin. Bisag unsa kadaghan sa kwarta, mahurot gina, Mara. Labi na gid kung ikihanatan nga alis. Ako di ako lagi. O sabay itong buhaton ka ron. Kabisit may ribataa. Nanubiturok pa di. Oh. Makalagot. Mara. Makalagot. Mara, ay paghilak. Ay paghilak. Masulbad rin yung problema. Taguan na gid una nato ang imo pagbabdos. Makalagot ba yan, hindi, uy? Magtago-tago na hinuon ta. Seryoso makakanako. Seryoso ko. Akon mo na. Mamati ka na ako kung unsa may akong plano. Kay ako man ang lalaki. Okay. Pero, love bagit ko di mo. Omar, love di ka. Hagi mong isawa. Love ba sa di mo? Um, ah, Love ba sa di mo ang imong asawa? Ayon akong kabuang ni Justin. Tiguang ra kaayo ko para nimo. Pangitag pares og edad nimo, oy. di mo piling edad ang gugma, Alice. Love di ka. Ikaw ang gusto na kong maasawa. Hoy, sultihi ko. Ngano nahilo man ka, ha? Love ba sa di mo ang imong asawa? Sa una, Karon di ay. ambot lang. Lahi ka, Mara. Ug lahi nga akong kasawa. Namang duha. Kinsay din doon. Natural, ikaw gyud. Bata ka. Ugot pa kay kagpanit. Basta, ako ang imong love kaysa imong asawa. O lagi, ikaw nga akong love. Mara. Mara. Justin. Ako ka lang. Stop. Good morning, Romero. Wow! Good morning sa Ate Alice. Kumusta man ang imong kabuntagon? Aw, okay kiti. Husto ko sa kaon. Husto sa ko katog. Og labi akong painit karon ki. Nagpapalit man si Madam og putog si kwate silang manding. Lamias akong kaon lagi. Maayo hinoon. Te, lawas sa kusina ko. Ah, okay. Oh, uy. Si Abay Justin man nanawag. Oh. Hello, bye. Musta naman ka? Bay, naanam mo diya sa dakong bay? Ha? Si Alice? Romero? Ah, oh, bye. Unsa man? Makisulti ka ni ate? Di lang muna. Ha? Okay rin ba si Alice diya? Okay raman. Dako magkikitog ngisi nga miabot din he. Bay, malipayon ka si Ti Alice nga miabot bay. Ha, ambot ka kung ano to siya. Susiya ko na kung anong malipayon siya.
Ha? Ikaw na din mangutaan na, bay. Ikaw lang pumunta na ba eh? Bay, ikaw ba no? Nagduda dyan ka ni Ate Alice nga doon na si kabit. Mura magugkag natukan di bay. Unsa tong pangutanan nimo? Matod ko, nagduda bagyod ka nga doon ay kabit si Ate Alice. Oo. O bay. Bay, suod magyud mi anang Ate Alice no? Ako gyud ang makasaksi na bay. Dili na makahimo og pangabit si Ate Alice. Uy, buotan kina siya. Ug gawas pa. Ikaw rin gimahala na. Klaro kay na. Bantay lang gid siya. Aw, oo god. Ay basta ako, makabarog jud ko ni Ubay nga dili gyud na may tabo nga mangabit sa Ate Alice. Aw, ikaw mismo bay, nakasaksi jud ka nga. Butang kay si Ate Alice, makabantay jud ka na. Bye na. Bay. Bay. Kagang. Gi-off na ganun. Pero wadyo ko magtuo. Nga abubuhan di kayo na si Abay Justin. Samay akong buhaton karon. Kalabad sa akong uwi ng problema. Kursunada rabi kay si Mara nga ipakuha ang among anak. Unsa man na ako si Alice. Luoy sa kay siya. Pero lahi masagid ang akong gipati para ni Mara. Siya gyud ang babae nga akong gipangita. Nganong uhay man sad nga miabot sa akong kinabuhi si Mara, uy. Justin? Oh, nangita na nako si Mara. Miss, ngano? Artistahon mo di ay ka? Ha? Dali kay ka makausap sa imong tinawagan na ako. Kinahanglan mag-amping ta. Doon ay gas nga mo abot. Pagpasugat sa airport. Oh. Ikaw ang gusto ni mami nga makuha ini. Ug imong ihatod sa bay. Human dito sa bay, imo silang ihatod din sa beach house. Okay. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. Kahumod ko na yung giloto eh. Ay, maanay gi-order ni Madam Carla nga lutoon nako para sa iyang mga bisita. Sus! Amia! Kauban sa lamia! Ano? Hindi na ko kakalitok sa kalami. Lagi? Ay, kabala ka. Makakaon ka ni ini kay doon na magyun ni sobra. O gawas pa, suod kas kusinira. Ay, kana, yun. Kana ba? Ganahan ko nga makita ni Muti. Nung katawa ka. Kinahanglan gyud nga happy ta nga mangusina. Aron lami ang imong luto. Bitaw din, no? Kaya kung sa puto lang ko sunira, te. Kung dili maparat, tabang sa kayo. Mao na. pero tayo patay para ko. Ah. Unsa may naka-happy ni Muti? Kabantay ko ba? Sige, ligag pahiyom ka ron. Unya, haming-haming pa. Ay, magsuti lang unya tabahin ana, Romero. Basta kay happy ko karon. Way kabutangan sa akong kalipay, Romero. Hala, no? Sulti na lagos, te. Unsa magyud nakapahappy ni mo, ha? Ay, unya na. Para bibo. Hulot, di. Nagbago ka na, ha? Mangumidya na ka. Te, paminaw na ko, no? Sobra ang kalipay ni mo karon. Husto ka, Romero. Sobra gyud ang akong kalipay karon, ha? Wow! Way kabutangan sa akong kalipay, Romero. Onya, karon sa amang kamusulti na ako sa nakapalipay ni mo. Human na kog luto. Okay. Lakaw na slayo ka. Paghaling og uling dito, aron kay kuha magud magpasugba man si Madam ba og bangos ba. Kanang naa sa gamay planggana, isugba na. Ay sus ka na! Bangus! Kalami na! Sige na, lakaw na. Magkuha na ko sa bisita ninyo. Atong bisita, Justin. Kana ang ibutang si Mohon na. Ha? Oo, say. Nahibaw ka ba? Nga mahimong ikay mo manage ining maong beach resort. Kung maminyo na ta. Oh, Mara.
Daghan kag oportunidad kung kita nang magtipon, Justin. Siyempre, kung bana na tika, ang akong katigayonan, imo na. Ang akong masunod ni Mommy, imo na sab. Mara, Sige na, lakaw na. Kinahanglan una ka mo abot sa airport kaysa gas nato. oh, Mara. Here. Imong pocket money, oh. May kwarta pa man ko. Taguin na. Dili ko gusto nga magutman ka, sabta mag-atiman sa mga bisita. Okay, sige. Ato na ko. Oops. Wait. Ha? May nalimtan ka? Dali ko gusto, ha? Nga maglambing-lambing ka ni Alice dito sa bahay, ha? Ha? Kinahanglang way mahibaw. Gawas kang Romero. Nga kasal mo. Oo. Oh, okay. Okay. Laka na. Ah. Amping, okay? Okay. Whew. Kanindot dahil sa akong kinabuhi kung wa pa ko magpakasal kang Alice. Oh, Romero. Asa man? Naluto na ba ang sinugba? Oo, ate. Humot na kani kayo. Pati sugsuka na likuwang ini. Ibutan na ining mabuak nga sudlanan ha. Nya, ibutang sa lamisa. Ay, problema, ate. Uy, di. Niya ng guess. Uy, si Justin ang drive, te. Salamat. Nya, napaliw na nagyud ako ang tanan. Una maabot ang bisita. Justin! Sir, ma'am. Tora ang puntahan. Justin! Oh, Alice? Magsulti unya ta ha. Unya na. Okay, busy pa ko. Naunsa pa to siya? Mura man ugwa sa mood. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!